The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:19. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20, but store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. Verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, for the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 16:13, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Verse 14, let all that you do be done in love. Romans 10:14, how then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Verse 15, and how shall they preach except that they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preached the gospel of peace, and bring glad tidings of good things. Before we start our Bible study today, we must examine ourselves first and see to it that we are free from any mental attitude sin of the tongue, or overt sins. Kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makatudlo ang balang Espiritu Santo kanantos iyang kamatuonan kung naay nagababag nga mga sala. Busa atong gamiton karon ang 1 John 1:9, the rebound technique, recovery technique. Grasya kining paagi nga kita may balik sa atong pagkigambitay sa Dios ug nga kita mapundaan sa Espiritu Santo. Therefore, 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, confession is not what you are supposed to do. It is putting your faith on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 agayon. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imong gihatag kanamo nga among pahimuslan. Grasya kini o Dios nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong kamaturan. Mao lamang kini ang bugtong pagi nga kami makatubo diha sa among kalag pinagi sa pagtuon sa imong pulong. Kaya matud mo
sa Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3 nga kini man lamang ang kalanon sa among kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Busa ubani kami karon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Tangtanga ang mga babag nga sa mga nauna. Aron kami makapunting lamang, maka-focus sa imong kamatuoran. Salamat nining kinabuhing imong ilugwayan pa. Salamat nining imong pagdala kanamo dinhi. King tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya. Dili kami takos nini. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan natong mga subscribers o mga higala o kaninyong bag-o pa misugod sa pagsunod ning atong ministry. Welcome. Abi-abi kamo. Okay? With warm welcome. O kaninyo sab nga mga igsuon diha ni Kristo, welcome. Padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan niya pa kita niining atong title sa atong pagtulunan nga The Mark of a True Believer in Christ. Okay? O ganiya naman kita sa ika-13, ika-14 na. Okay? Panulas tanan sa di pa kita magasugod sa pagtuki bahin ini. Na mga punto na sab nga akong dadon diha kanimo. Nga, of course, after salvation, what? Mao gini dakong pangutana. Human ka maluwas, unsa may angay nimong buhaton. Kay daghan manggod sa atong mga igsoon. Ang mga igsoon diha ni Kristo, fellow believers mismo. Of course, dili man tanan, panbagang duot sa mga kaigsuon na nato nga wagi sila ingnon ta alamag. Human sila maluwas, human sila makadungog sa mayang balita sa kaluwasan nga tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. So, misanong sila niya ng maong pag-agda o dapit kanila o tuod man midawat sila sa kaluwasan. Midawat sila, midituo sila kang Ginoong Jesucristo ng ilang manluluwas. So luwas sila. Ang nahitabo nila nitong pagdawat nila, pagtuo nila kang Ginoong Jesucristo, nahimo na silang anak sa Dios, nahimo na silang sakop sa reanong panimalay sa Dios, gisuluuban na sila sa pagkamatarong sa Dios, nahimo na silang mga magtutuo, mga Kristohanon, mga luwas, o unsa pa, kanang dili na sila taga kalibutan, kundi taga langit na. Kunya, ang ilangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Nga dili na mapapas, mapanas, hangtod. O sila nahimo na sila mga magtutuo na karon. Human sila maluwas. Human sila magasunod sa mando sa Dios. Kaya na may mando sa Dios, human sila kita maluwas. Ingon nga mga magtutuo nga. Unsa may bersikulo gyud nga naga mando ka nato. Segundo Pedro 3:18. Sa man nato nga naaman na mando. Mao manay tugon, mao manay pahimatngon, mao kanay kabubuton sa Dios. Tumuo ka, of course, human ka naman imituo karon unsa kanang grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao nay content sa 2 Peter 3:18. Mando kana sa Dios. Protocol kana sa Dios. Unsa to? Akong balikon. Grow
in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, patubuon kita. Unsa may patubuon? Ang atong kalag. Kini atong kalag, ang paagi nga kinimutubo, mao lamang ang pagtuon sa pulong sa Dios. Na, grow in grace and in the knowledge. Knowledge. Imong kahibalo. Pagkatuon nimo, kinsa og unsa si Ginoong Jesucristo. Pinagis pagtuon sa iyang pulong. Mao ito nang iyang giingon, if you love me, keep my words. Naon sa man nimo pag-keep His word nga wa man kay pagtuon. So mao ni nga ato ni hatagan gyud dakong emphasis kay mao makiniagi na tugsunod sa mando sa Dios. After salvation, what? Dako kayong pangutana. Human ka maluwas unsa man. O mao pitaw ng uban nga wa na lang manumbaling, human sila maluwas okay luwas. Mao magkanay inyo giingon nga tuo lang ta nya maluwas ta, okay. Luwas na ko. Babay Dios, kita lang tas langit. Tiya mo na. Dako man ang pasipala po na. Kanang mo ingon lang ka anak. Kaya na may mando sa Dios nga mo lang tong 2 Pedro 3:18. Now, of course, na diya sa John 8:31. Abrihin mong Biblia. Juan Kapitulo 8, versikulo 31. Nagaingon kini sa English. Then said Jesus to those Jews, nga to mga Hudyo who believed on Him. Okay? Nga mituo na kining mga pipila ka mga Hudyo. Mituo sila kang Hesus Kristo. Sunod, so okay, balik ko na ako. Then Jesus said to those Jews who believed on Him, if ye continue in my word, if you continue in my word, kung magpadayon kamo sa kung pulong, then kamo nalay sumpay diya sa sunod niya na kanang continue diha, if ye continue, ang buong pasabot yun na to remain, to abide, to be consistent. Mo kanibong pasabot. To continue in my word. So, 2 Peter 3:18 na pod. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, unsa man ang versikulo 32 diha. Popular naman yung versikulo nga. Ye shall know the truth, and the truth shall make you what? Free. Na. So, kung na kay truth, na kay kamatuoran, diya sa pulong sa Diyos, diya sa imong kalag, then you are really free. Gawas nun ka na gyud. Of course, spiritually speaking. Now, sa diha, nang usa ka magtutuo, mohonong siya. Once a believer stops to continue in His word, he is going to lose momentum, natural. And he becomes unsa. Tanawa niya, mo ni ang may tabo sa usa ka magtutuong muhunong, muundang sa padayon siyang pagbuylo, siyang spiritual ng pagkinabuhi, ang spiritual momentum. He becomes, he becomes confused, mixed up, emotional, paranoid, miserable, disoriented to life. He meets adversities. He is demoted. And he is a failure. In other words, sa lakton nga pagkasulti, he is a loser. Now, can you afford to experience this? Muna. Ayaw undangi ang imong pagpadayon sa imong spiritual momentum. Now, karon kaya nagpadayon ka man, ibutang ta. Ikaw nga magtutuong
malaho tayo, nagmakugihon, nagmasigihon, kanang mahigugmaon gyud, mainiton sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sama nini atong gibuhat adlaw-adlaw mangyuni atong pagtuon sa pulong sa Dios. Pamasin kini mahimog yung tinuod, klaro, tataw, tinaw sa atong kinabuhi. And the Lord Jesus Christ now is as more real than the person seated beside you. Siya, klaro kayo siya. Now, karon kay nagatubo ka naman, mao na may process pagtubo sa imong kalag din. Ikaw, makasugod na po ka og sangyaw sa uban. Okay? Imo nang ipaambit ang imong naangkon o imong na sinati ingon nga magtotoo ni Ginoong Kristo. Now, there are two ways to witness for Christ. Duha. Through your lips or through your life. Okay? So, mao ni ang duha ka paagi sa pagsaksi alang kang Ginoong Kristo. Pinagi sa imong kanang baba or pinagi sa imong kinabuhi. Na mo na nga gisigihan yun natugtuon ang pulo sa Dios din niya daw-adlaw. Now, mo na unsa may atong textbook, of course, ang Biblia. Now, timan ang prinsipyo, all books do inform. Tinuod. Naghatag og kasayuran. But there is only one book that does reform a person's life. Maura usara na Biblia. Kaya kung malikon, tanang mga libro maghahatag og kasayuran nimo. All books do inform, but only one book does reform a person's life. Sabot? And that's the Bible. So ikaw nga kanang luwas na timan igihapon kitong prinsipyo nga naluwas ka naman na tao ka ng pag-usab, kaduha ka na tao. See? Primero ang pagkatao nimo physical. Atong paggawas nimo sa tagwangkan sa muinahan. Mao katoy una nimong pagkatao. Human ka makadungog sa mayang balita sa kaluwasan, misanong ka, midawat ka, nang maong mensahe sa kaluwasan o imong gituuhan sa Ginoong Kristo, then natao ka pag-usab. Mao to'y ikaduha nimong pagkatao. Spiritual na. Primero, physical. Karong pagdawat nimo, pagtuon nimo kang Ginoong Kristo, spiritual. Mao ang prinsipyo na gaingon. A person who is born once, physical, is going to die twice, physical o spiritual. So, sabta gina. Ako lang gihapon itong isingit, aron labas gihapon sa imong panumduman. O niya, ikaw nga nagpadayon na gyud sa imong spiritual momentum. Kining spiritual momentum, ato ni gibinisaya og pagbuylo nga espirituhanon. Ang say pabot pasabot, pagbuylo ba? Well, of course, gikuha na to ning maong pulong pagbuylo agi og ihimplo niya ng kanang mag-drive ka og sakyanan nga ang imong agianan tungas ba, pasaka, ascending. So mo na nga aron ka makasutoy kag saka dito sa ibabaw, gikan pa ka dinhi sa ubos, imong ibuylo. Mo na diha gikuha nato. Imong ibuylo ang imong tingali, imong gasolinador aron pagpadayon gyud saka dito wa na pag-atras. Monoy spiritual, gitandi nato sa spiritual momentum nga mosutoy ka sa imo kanang pagsaka sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Mao na spiritual momentum, pagbuylo nga espirituhanon. Now,
Saan man nimo pagsaka dito, pagsutoy nimo sa ibabaw kung di nimo ang tagag pagbuylo. See? Mao po ng espirituhanong kinabuhi. Dili ka magkasaka. For all you know, atras na ka. Mo ka ng dagundon mo ba na ibinisaya? Mo dagundon ka na. Dili ka na musaka. Mao ka na ang atong gihatag o kaamunggid. Now, karon ibutang tang ikaw nagatubo na gyud. You are maintaining, you are kining persistently kanang gunit na gyud sa pulong sa Dios nga imong nakatunan. Oh, by the way, una sa tanan kini bang pag kanang buylo, spiritual momentum, pagpakaon sa atong kalag aron kini malig-on o magatubo. Ang process gyud niini labing tinuod, ang process mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kini nga atong gibuhat kada adlaw, nagtuon ta, nagkat-on ta sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Ang tanang kamatuoran nga nagpaluyo niining pulong sa Dios nga atong gitunan, nga sa imong pagtuonan niini. By the way, ang process gyud ini is pagtuon, pagkat-on, of course, apil na ng pagsabot niya na imong pagtuon, pagkat-on, pagsabot, unya imong tuuhan. Kaya diferensya maning pagtuon, pagkat-on, unya kutob ra diha. Bot pasabot mura lagi imong gipalusot, gikas pikas dunggan ngadto sa pikas pod. Mura lag imo lang gi kanang wa nimo panubalinga ba, wa nimo kanang patuhop sa imong kalag ang imong gitunan. So ang right process is this: tunaan nato ang pulong sa Dios, katunan nato ang pulong sa Dios, human nato katuni og masabti atong tuuhan. Kay mo ni daog, mo ni dag-anan ni ang imong pagtuo, pagdawat. You see? Well, they're synonym kini pagtuo, pagdawat. Imong tuuhan, imong dawaton. Gusto? Imo ginang dawaton nga tinuod, matuod, o dili bakak. So pagdawat nimo niya, pagtuo nimo niya na, diha ang bala ang Espiritu Santo nga mao ray bugtong magtutudlo sa kamatuoran mo. Unsa? Mohimo niya ng tinuod, matuod, bugos, timos. I don't know if dawat ka ng mga binisay nga akong gigamit. O tataw na yun mo, tinaw na yun kay ang Espiritu Santo gawin nagpa-klaro yun ni mo niya na. You see? So, mo na gitawag o metabolized Bible doctrine. Ang pulong sa Dios, actually, good, ako manigigamitan og pulong nga paggaling. Galing ba? Paggaling. Akong ikukuha ni gamit ning pulong nga paggaling kay parehar ko nang magaling ka og humay. Okay? Galingon maging humay aron maunsa kanang mahimo na siyang unsa bugas. Sabot ka? Sunda lang yun nga kung mga ihimplo nini. Ang humay, kung galingon na mahimo na ng bugas. Ug maon na ang finished kanang product. Okay? Nga process na gid siya. Nga mo niya kung gigamit ning pulong nga paggaling, kung magtuon ta sa pulong sa Dios sa imong pagtuo, pagdawat o imo ginang hangpon nga imo gyud, mao na nga gimetabolize na kana ang pulong sa Dios, gimetabolize, gigaling
ug mo na ang Espiritu Santo in the spiritual realm, mo na siya mo klaro gyud mo tataw na gyud niya na nga aron magamit na nimo sa imong kinabuhi na namo na. That's the only time nga you can use the Bible, the truth from the Word of God that you have kanang studied, learned, and believed. So mo na nakasabot ka ba sa akong patinaw nimo ron? So mo na nga akong giingon nimo, this is the process. So adlaw-adlaw kini atong tuon, pagkat-on, kanang pagsabot o pagdawat, pagtuo sa pulong sa Dios. O kana magamit na nga kanang metabolize o nagaling na nga pulong sa Dios. Mo na imong gamiton sa adlaw-adlaw matag gutlo nga kanang kasinatian nimo sa kinabuhi. Kay mo manay atong galamiton na karon ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. We are not of this world. Di man nila? We are in this world but we are not of this world. Di na ta makaakos paggamit sa mga tawhanon, mga kalibutanon, mga daotang mga pangunahon, kundi ang iya sa Dios. Di man nga way makalupig sa mga hunahuna, kabubuton, tugon, plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ni ang appeal na ni in general. This is the protocol plan of God. Protocol atong sundon. Mao ni ang sumbanan. Mao ni this is the road map sa atong kinabuhing Kristohanon. So mao na anha ka makaklaro ug ikaw maklaro na gyud sa kalibutan nga you have those mark of a successful life. Yes, nakasabot ka. So mo na nga nianing akong isingit usab ang mga characteristics sa usa ka Kristohanon nga mananaog. Nganong nahimo man siya tungod kay spiritually mature na siya. Spirituhanong hamtong na siya. Kung na siya katakos sa pagkinabuhi. He now has reached that point of capacity for life. So, mo yung mga characteristics of a victorious, mature Christian. Siya, okupado kang Ginoong Jesucristo. Okupado na siya. Tungod kay, anaaman siya sa giingon na to, God emphasis side, not man emphasis. Dili. Ang Diyos gyud ang iyang hatagag empasiya. Gibugaton kaysa tawhanon. Ikaduha, ana siya gitawag na to dynamic spiritual life. Not necessarily a dynamic personality. Dili man amoy kanang the right thing. Dili. That's not the kanang atong tumong. Ang atong tumong mao nga makabot na to ang dynamic spiritual life. Muna ikaduha. Ikatulo, wala siya'y mga sala sa nahuna, sala sa dila, sala sa buhat, wala. So he's free from any mental attitude sin. Thus, ana siya gitawag natong relaxed mental attitude. RMA. Ako na po nang idugang sa inyong mga kanang words kining memory aid ba pagkatabang maninimo sa paghinomdom. RMA is relaxed mental attitude. So you are free from any mental attitude sin, lingual sin or overt sin. Mao ni one of the characteristics. Sunod, ana na siya kumplito nga dakbalay. Unsa tuning dakbalay sa English? Edification complex of the soul, so that he has maximum function sa iyang spiritual self-esteem. Gawas pa niya na,
nanag-iya na siya sa mga bertud nga Kristohanon. Kay kining mga bertud nga Kristohanon nga iya nang gipanag-iya, resulta kini, byproduct kini sa na metabolize ng mga pulong sa Dios diya sa iyang kalag. Unsa may mga ehemplo nini? Well, ang iyang pagkamapaumsanon, humility is a virtue. Sunod, courage. Now, kining courage, kaisog, this is ability to think under pressure. Sunod, na siya integrity. Well, matawag na to sa Binisaya nga pagkamasaligan. I think that's dawat ka ba niya na? Pagkamasaligan. Kasaligan magyuding tao nga na integrity. So he has integrity, he is reliable, he can be trusted. Okay? Unsa pa? Ang iyang pagkamatinod-anon, honesty. Mo ba na Binisaya? Honesty. Honest. Well, it's up to you unsa imong kanang hubad sa Binisaya. Honesty. Sunod, generosity. Well, kining generosity ang imong pagkamanghihatago na. Flexibility ang imong makabaog ka ba? Maka-adjust ka ba? Now, of course, yung adjust di man na Bisaya, mauro na itong kanang ma-apply niya na. Flexibility is kanang masinabdanon. Kaya ang sunod din is understanding man, mauro na mga synonym na sila. Understanding, pagkamasinabdanon. Sunod, kindness, imong pagkamatinagdanon, maayohon. Sunod, discernment. Kining discernment is your ability to distinguish false from truth. Gusto? Na. Discernment. Makalinggat ka dayo, sayop ba niyo, dili? O dautan ba niyo, dili? O kanang tinuod ba niyo, umini? You see? You can distinguish now. Sunod, tenderness or meekness, kini sila mga synonym naman ni sila. Imong pagkamaaghop, pagkamalumo. Okay? Sunod, your capacity to solve your own problem. Pinaagi sa imong paggamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Okay? Na may itong memory aid nga gihatag ni mo niya na. It's up to you to recall. So, this believer has capacity to solve his own problem by the use of the 10 problem-solving devices, and he does not have to run to anybody and ask for counsel. No, wanay luna kini mga counsel nini. Kaya tinuod yung counselor nimo, maong pulo sa Diyos nga na dihing tapot, nahing dukot, nahing unsa, nahimo ng kabahin sa imong kalag nga na diha sa imong galamhan, sa imong pagka-Kristohanon. So, gawas pa niya na doon na kay katakos sa paghinabuhi, katakos sa pangalipay, katakos sa pagdawat sa mga panalangin. Therefore, you are now glorifying the Lord Jesus Christ. Sabot? Sumo ni. Gawas pa niya na nakay unsa. Na kay kalinaw diha sa imong kalag. You have tranquility of your soul. Doon na kay stability of mentality. Kalig-on sa pagbarog na sa imong pangunahuna. That's a real biblical courage. And then sunod, you have composure marked by self-assurance. And then you are grace-oriented to life. Sunod,
You're doctrinally oriented to reality. Now you can make good decisions. Diin man nimo buhata ka ng paghimo nimong desisyon from a position of strength. Hain man ang position of strength diha sa operational divine dynasphere. Mao ni atong puy-anan ingon nga mga Kristiyano samtang niya pataning kalibutan na. Antimade, it is a mental attitude. It is a system of thinking manguning panginabuhing Kristohanon. Kalimot ka na. The Christian way of life is a mental attitude life. Kaya kining atong mind, mao gini rumbo, mao ni target sa pulong sa Dios. Ingon man, mao po ni target sa unsa huna-huna ni Satanas, ni cosmic viewpoints. Nag-ilog kini sila. Of course, di kay pag-ilog. Ang naghuwat na nag-unsay imong pilion. Ang ihaba sa Dios o ihabang Satanas. Mao ni gitawag na itong angelic conflict. Away nga espirituhanon. Kita na sa taliwa, paggamiton ta sa kamubuton sa Dios nga iyang gihatag kanato. God wants us to use the free will that He gave us. Okay? So muna, that believer can make good decisions from a position of strength. Kaysa diha nga kita muhimog desisyon, ingon nga mga magtotoo as believers in Christ. By the time we make decisions and tuwa ta dito sa position of unsa kanang ay weakness na tuwa na. Hay man ang position of weakness tuwa dito sa cosmic dynasphere. Iyang Satanas nga dapit igamhan niya. Gawas pa niya na we now have personal, ikaw nga magtutuwa. I'm just kanang gihatagan nato ni kanang ehemplo ang usa ka magtutuo nga mananaog na. He has personal control sa iyang kinabuhi. Unsa man papasabot, makakontrol, makadala na siya sa iyang kinabuhi. Pinagi sa iyang pagpuyo diya sa operational divine dynasphere, pagtuman sa mga buluhaton diha by functioning o sa imong momentum kini atong gibuhat, spiritual momentum sulod diha sa operational divine dynasphere, fulfilling the protocol plan of God. Nanana gawas pa niya na nakapanag-iya na siya og personal sense of destiny. Gawas pa niya he has self-confidence tungod sa mitabulay sa Bible doctrine nga na diha sa iyang kalag. Og manag-iya na siya poise. Ang pasabot self-command. You see. So, ako ang ipangutan na lagi kagahapon matingal ito sa mayaging adlaw nga. How can a believer become useless to God? Saan man magtutuo nga mahimong wa na hinungdan sa Dios. Saan man nga mahimo siyang wa hinungdan. Wa na gamit ba sa Dios? Tubag by being negative to Bible doctrine. Kung negatibo ka, now I'm addressing this to believers. Once nga ikaw magnegatibo, but pasabot, mawadaan ka gana, wa kay kainit, wa na kaikag, wa na pagpanumbaling, wa na kanang higugma, wa na kainit, wa kay tinguha nga motubo, wa kay gugma, so dayon kag pamalibad og busy ko kayo, wa ko'y panahon na. Now, unsa to? Unsa mitabo niya? He becomes useless to God. Nawa tayo mahimo niya na prinsipyo kini sa pulong sa Dios. Okay, naranan mo. Mudawat ka ba niya na o dili? It's a matter of choice. Mo na. Nahug ka na sa
the doctrine of volitional responsibility. Di man gihatagan lagi taog hingpit nga kamubuton sa Dios. Hingpit, perfect, nga free will. Paggamiton ta sa Dios niya na. Either positibo or negatibo. Naibaw na kung sa resulta sa mga negatibo. Naibaw na po kung sa resulta og magpositibo. You see? Mao ni discernment na. You're kanang being able to distinguish false from truth. Kini kung kalibutan na duha ra manggoy nagkaatbang kamatuoran og mini. You see? Nansaon nimo pagkaibaw mini. Unsay pagkaibaw nimo kamatuoran. You see? You have to learn di kamatuoran una. Gusto? Tun-an gyud nimo ang kamatuoran aron kadili na kama unsa madas mini. That is the most effective weapon. Ako bitaw po kang gihatagas tulo ka mga pangutana nga usa sa paagi nga dili ka malingla nining mga paaging satanas. Na siya ra bagyo gadumala ni kalibutan na. Niya kita siya ang teritoryo na kung wa kay pulong sa Dios ka mo man espada sa Espiritu Santo nga imong gamiton pag confront, pag-asdang, pag-atubang sa imong espirituan o kaway na pildi ka. You see, you are a casualty in this angelic conflict. Ang Diyos dili buot nga ikaw mapildi. Dili siya buot nga mapildiro ka. God does not want a believer to be a loser in life. He is the author of winners. So mo na nga ang Diyos kung makasulti pa yun siya kadungog patakinta sa iyang pulong ato man siyang makatunan makadungog man ta niya pinagi sa pagtuon siyang pulong. So literally good pagingon ako makadungog kung madungog pa nato ang tingog sa Dios nga kanang tuniya akong pulong kaya di ka magmahay aron ka mahimong mananaog aron imong maangkon ang mark of a true believer in Christ. Mao na. Now, dinhi lang una kita kutob karong adlaw kay mura maging lapas na ta ato kini padayon ugma. So, what makahisgot pag yun sa the real key of success in life ato ni padayon ugma. So, ayog sipyat sa sumpay ni ini kay labihang daghan na pamangyud ng atong pag-isgutan, pagatukion, magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo, nining matamis kay gayon na mo, pagpakigamitay kanimo o sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study, o Dios, pinagi sa YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini, o Dios, king tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.